daya gid ani way kwarta gid eh. Pati panigarilyo wa na jud ko. Natay gustong kaunon. Di na to makaon gyud matay kwarta. Saon naman naton kinabuhian eh. Tao di masugo eh. Init yung panahon ba, lamig yung mag-standby ka ng mga bugnaw nga area ba. Uy, ito. Psst! Dung! Ako na ginako ni bay gusto na ko kayo ba. Huy! Unsa ka diri? Oh, sa may tuyo ni mo boss. Nagunsa ka dira? Nagunsa ka dira? Kita ng lingkod. Gusto ka mga kwarta? Gusto kayo sa mana? Gusto ba mga kwarta gyud? Gusto kay kayo no. Na ako pasugo sa imo ha. Sa mana? Sa may sugon mo. Pangitaay kog area nga kanang mingaw. Ya bugnaw ha. Kanang kuan ba kanang mahigdaigdaan ako ba? Sa po kita na. Taga kwarta. Dili ko boss eh. Kayo. Di ka masugot ni. Apoy Sinto kayo ka nangati ko ba? Ay kwarta oh. Usa. Nakapaldo. Oh. Ah, Legit oh, legit. kara pa makaingon na Ay, sa apagay kita area. Nada kaila nga area dito. So sorry ko da kanang tambianan ra maka. Bayanan ba kay para ma-relax ba? Kay dito man ta mag-food trip ba. Ah, sige, may problema. Balik ko lang tika diha, kamangita ko. Ako'y bahala. Legit niya. Pagdali ha. Nakakita ka kay para ma-relax tagbayo ba? Ay, humanag yun ako. Higutanan. Babe. Ay, perting likuna sa kuang bangko din niya, bay. Perting landunga, lamig itang bayan. Dili igang. Karon, anak ko ipangwayanan. Dili ko matulog karong udto. Dili sa ubalay kay man udto magkuog tubig para lami kaya kong paharahay diri. Ako makita ni tambayanan, bay. Ala, tuara. Uy, sakto. Pitibog nawa. Way tao pag yun. Ay dugaya po ni bata asugon. Taon-taon naman to. Uli na lang ko. Kita na kong iriya. Ano? Dito. Bugnaw kayo. Hingaw. Nalingkuranan. Naliguran. Makahigda-higda juga. Kahigda ko. Oh, ningaw kayo. Wag yung mga sasaw. Mo na akong gipangita ba? Hawda gid mo kuyaw mo. Kasmatik. Wow! Ikaw na bahala. Ikaw na bahala na. Salamat Ikaw kayo na bahala ko sa iyong paliton na. Ay, salamat kayo, boss. Narito? Narito. Ah, masubay na ko ng dala na. Subaya lang yung dalaga. Ang ginatumya na eh. Ano dito? Tumo yan eh. Tabok kag kanal. Tabok kanal. Narito. Kita na dito Ano to? dito. Kaya may likuranan. Higdaan na to. Nagdaan to. Golds kayo to dito. Kuyawa. Ginoon siya. Salamat to. Sige. Ikaw na bahala na. Sige. Yay, dito. Dore. Ko ba? Kwarta na ka no. Salamat Legit kayo. to. Salamat kayo. Adiri na dayo. Uy. Okay na idyanan na yung ingon. Saan ito bataan mo? May klarong. Ano eh? Dalan. Ano yung kinatumyan ay kanal. Pagtabok sa kanal. Ay, tuara. Ano din yung giingon no? Huwag bata. Uy, dali na kinakita iriya mga. Pwede kahigdaan. Landong kayo. Hey! Ano din yung giingon no? Ah! Ano ka tulugan? Bakit? Kawayan! Itaw din. Sakto gid, hindi ko mandisturbo diri ako matulog. Darra. Woo! Bayan diri ay, ini akong gusto. Pagkaon po diri no. Kiray, tulog bitaw ko. Pak. Ay. Tusog kayo na nakoy tubig. Kung uhon ko, mainom ko dito. Lami kita kong katri, daydaan. Lami juga kong tulog ron, hinanok. Pak! Surbol ko, makatulog juga pag-ayo ron. Kinsam, bataan eh. Kung nagtagbog pandayan niya, ikaw yung magparuhay dia. Higda, makasungin nagkuhan dira. Usa min tawanan ni manipa, minun kabulong natulog ta. Nagnatulog di ka, kinsa man ka? Wa ka ila sa kuha. Anak ko sa kong papa. Nag-anak ka sin papa, unsa may labot ako, ngano natulog man ka diri sa kong gihimo nga tambayanan. Imuha din eh. Pag abot ako diri ganina wa magani tao diri. Walay tao kay ni uli ko sa balay kay namahaw ko managkuog tubig. Hindi di kagikan ni boss. No, Ya, bayaran lang ti ka boss may pagdaan lang ko diri ah. sa Bayaran ti ka. ulo mo bayaran. Bayaran nga ano kay para Paghimog imuha dito. araw gusto gyud kang kanang legit di kanay kwarta oh. Bayaran ako. Kailangan ng kwarta ko dito. Sa man di ka muli. Boss, bayaran ko ba 500 sa Wala libo. ka, saan di ka mawa? Gusto ko paway ba? Gusto ko paway ba? Ha?
Istorbo kay kasi kong pahuway ha. Takaw dito. Sige, labtanon ka. Paghimog imo dito, di kay mangangkol kag di mo ha. Yate. Ang damay kitong bataa to ba. Bayaran parang 500. Damay ito yung tag-iya to lingkuranan dito. Damay.